atong saksihan mga igsunan ang usa ka drama sa usa ka batan-on nga adunay miabot kaniya nga pagsulay na iyahara kining kamunlay kuan sa istorya mga unya mga igsunan kay kung akong istorya maibawan pud ninyo. Muna atong saksihan mga igsunan ang usa ka drama sa amuang giandam alang kaninyo. Anda manindog. Mag-awit na may isuon sa balay sa kamahan. 1, 2, 3, start. Sa balay sa akong amahan, giandam sa akong Ginoo, mga puloy anang bala sa tanan nga manangadto. Sa balay langit nun, puloy anan sa Diyos Amahan. Sa balay langit nun, maginit anay kitang tanan. So, may buntag sa tanano mga kabatanunan. Dasig. So, na ako karon sa inyo atubangan mag-anunsyo nga naday kita nga dako kayo nga katiguman mao ang camping nga i-held na to sa ato ang church diri sa Bula-Bula. So, akong gihangyo tanan nga kabatanunan nga akong gi-encourage nga aron makaapil ta sa sunod nga Sabado na kini nato buhaton. O maara to. Amor dito. May camping uban ta. Oy, kani atong kauban nga kuan. Ay bakuhay oh. Bakuhay. Oh, siya ra magigalay sa ato ang uban. Pastor. Kanang kuan lagi pastor. Akong daddy ug mami ba kay stricto kayo. Ay. Sulay la banami sa mga kuyog ba. Di ma silbina ato na iyang po saman. Dili day. Tara din kamera dito. Dili. Di ka sugdan? Dili jud musugot ang daddy mami. Pero nay mic sige. Ayun. Amo ba abi man ako kuan ni ang mayo mas mayo na tumbaton na ni ikaw muli sa ka. Ini humban nato. Ini humban nato simba. Ini humban nato simba muli ko pastor. Dili ka karon muli ha. Ini humban nato simba. Unya si daddy lagi si mami ba isog kayo nya dili ko kakuyog. Ano unsa man ka uy? Brad. Yang puro na Yang puro lagi nato na wa kay salig ako. Tabangay bitaw ko may problema na Brad. Man sila pastor ko elder sila dai. Pastor ka? Pastor ko. Pastor tabangay bitaw ko. Bitaw iyang po nato na. Uli ka karon. Ali unya pa dai ining human. Dayon. Manangit kong daddy. Oo, manangit kan daddy. Nanaay camping sa Bula-Bula. Ni sa Bula-Bula. Kan siya, usa daw na. Grabe daw kanindot yung dalan dia. Simentado daw na. Tinuod na pastor? Oo. Tapos ang ilang suba dia. Pamilya ba? Ang ilang suba dia kristal. Nindot kayo. Tinaw kayo. Mura naglangit. Mura gyud, mura. Kristal. Muna kung sa Katolik ko, muna siya kuan kaning purgatorio sa langit. Sige. Muna. Muli na ko. Unya na. Storya sa ta. Sa istorya na to. Basta muna to mananghid ka and then dayon. Namantay simba karong kuan Miyerkules kay mobalik ka and then i-inform me kung unsay reaction sa akong daddy ug mami. Mama. Sige. Nya dili ba to Adventist Katoliko ra ba tong mami ug daddy? Mao ba? Sige, sulayan lang nato pananghid na wala imposible sa Ginoo. Amen. Salamat jud pastor. Naingon sa Lucas Luke 1:37 nga wala imposible sa Ginoo. Sige, muli sa. Okay, nahuman na mga ato simba, manguli sa ta.
Sige. Brad, salamat kay Brad. Salamat sa inyong pag-invite sa ako, Brad. Salamat juga kay Brad. Kita dyan ako inyong kagwapo, Brad. Balik buhon na. Smile siya. Sweetheart, nalagi na nuktok, murag naa siguro itao ba? Dayon, silingan. Dad, mami. So, nakoy Naman din atong- one maning Naman din- excited kayo kani istorya sa inyo. Ang tanyo kong sugtan, daddy. Unsa naman po na, Mami, sugti ko ba? Pero sugti sa lagi ko. unsa naman po na imong gihangyo-hangyo nga sige naman kag hangyo-hangyo nga. Naglaag-laag na pud ka? Manggod kay ka naglaagon. Ay, sa- para manggod. Dili. Kahibalo ka, love kay kanamo kay bugtong Hey, love ko, daddy. palangga kay kanamo. Bugtong ka unya. Unsa man imong hangyo dai kanamo? Gusto lagi na ako, daddy nga. Ning sa among simbahan ba kay nay giingon nga na daw camping sa bula-bula. Yung ganahan ko mukuyog ba pero Mami, ganahan ko mukuyog sugti ko ninyo. Magunsa man ka didto? Unsa may atuon didto? Kan ba, gusto ko ma-enjoy din, madasig kay grabe jud daw nga nindot kayo dito ang dalan din ay kristal nga kan dito. Suba. Yung lubog pud siya ka kristal. Unsa man to ni sweetheart nga nananghid man tong anak. Unsa may imong kastorya anak? Dili pwede na. Kay layo daw kayo. Namukuyog ko na. Ay sa ay ro paglang-ilangi diha kay palangga biya kay kanamo. Kuyog lagi ko, daddy. Dili. Dili. Ale, magsabot sa mes imong mama kay imong mami nga strikta man kayo. Ako lang lambingon. Sige. Ako lang lambingon kay ako ra ni para kuan. Musuporta ra ko nimo unsay gusto nimo. Sugot si mami. Oh, sige. Magsabot ra mi sa imong mami ha. Yeah. Ay, pastor, mayong Mayang gabi din sa tanan. gabi, pastor. Midweek karon, brother, no? Mayang gabi. Brother, midweek karon, brother. Salamat kayo sa pag-arin nyo, ha? Ano rin? Ako na, excited. Ikaw, Presider. So, panahon na kini sa ato ang midweek program. So, atong gihangyo nga sa tanan nga na prayer request o kinsa manggaling tong naa. Unsa man nato kay tong usahon sa pagampo karon. Ako. Nakoy pa yung request. Unsa man imong prayer request, brother? Anong, pastor ba, kanang ako laging daddy ug mami, strict kayo ba, dili ko pa kuyugon. Din, gusto lagi na ako nga mo kuyog niya. Please ko ninyo i-pray pud be, nga para tubagon jud sa Ginoo ba. So, ato nang i-appeal sa pagampo kana nga prayer request o kinsa pay lain nga na prayer request. Ako pastor, makapasa lang ako sa board exam. So, ang sunod nga prayer request mao ang exam. So, sa lain nga prayer request. Ako ba, makapasarod ako sa nurse ba? So, kinsa pay lain na pay mga exams. Ako ni-apply ko The Voice. Ang pastor. So, og mora katong prayer request. So akong balikon nga ang mga prayer request, naay request sa atong batanon nga pakuyugon siya sa iyang inahan sa mao nga camping. Then sa uban pod nga kabatanunan nga na sila exam nga pag-apilan. So atong gihangyo atong pastor nga pampuan tani nga pagampo. Sige. Nahimo naman day kaning pastor man day ko maigsoon. Dayon, ka sa dili pa ta magsugod, ako mong gihangyo sa pagpanindog ali. Ana. Cycle. Okay. Mangutana sa kun mo. Ako pastor? Oh. Kinsa kang anak? Anak ko ni Juan pastor ni Pasita og ni Pasito. Mau ba? Moto dili mo sugot. Oh, si daddy man tong si mami. Si Pasita Pasito. Oh, nasa balay sila. Min tubig yun sila no kay Pasito. Ampo na ta pastor. Sige.
imuha, imong kuan, imong pamilya. And then imuha. Unsa imuha? Nurse. Magkapasal siya. Board exam sa nurse. Ikaw, engineering. Ikaw? Wala. Wala ra. Sige, mangduko ta. Sige. Magambot ta, amahan ng mga dalaygon. Amahan, karong takna sa kagabihon. Among gihangyo di kanimo. Nga ikaw una, magapasaylo sa una sa tanan sa pulong sa buhat ug sa huna kung din kami napakyas di kanimo. Amahan, karong kagabihon. Among gipasalamatan ang pagkamaayo nimo kanamo nga bisan jutay lamang kami nga magasimba karon apan nabati namo kung giunsa nimo mi pagkamaayo tungod niya na ania kami sa simbahan sa pagdayeg alang kanimo. Amahan karong kagabihon among ginadala diya sa pagampo sa pinasahi si ang amahan ni Jason nga ang iyang inahan si Pasito nga hinaut unta nga ikaw magahikap sa kasing-kasing sa iyang inahan nga kaniyang gamhan sila sa balang espiritu nga tugutan si si Jason sa maong plano sa mga batanon nga mahimong magmaligon ilang pagtuo. Hinaot pod amahan nga ipabati sa ilang nga kung unsa kagamhanan. Dili lang si Brother Jason ang mahimong mualaga di ay kanimo kun dili silang tanan. Og sa pinasay po si Brother Kent nga mo take siya board exam sa engineering. Hinatunta amahan nga kanaang mahimo siyang makapasar og makatukod siya kaniyang ilahang panimalay. Andayon si Brother Nars. Tingnan mo? Si Brother Mark. Si Brother Mark nga makapasar siya sa Nars og katulamang amahan ang among gihangyo di kanimo kaning tanan among gipangay pinagi lamang sa gawmong ngalan ni Jesus. Amen. So, salamat kay sa yung prayer request ako, Pastor. Unta, Pastor, nga sugtan akong mama og simba din. Sugtan pod ko nila sa Wa ay sa mong lakaw. Pastor, nagdali magud mi, Pastor. Nagdali ka. Ay nakoy paybalo. Inig kuan, mo bisita mi sunod adlaw. Sa inyo ha kay maghatag mi pagampo sa mga Bible study mo sa mga. Paybal alang pod mo ginikanan ha. Sige, Pastor. Sige, mora to. Salamat, Sige, salamat kayo pod. Ay, Dad, Mami, Mami, Daddy. Kisa lablab eh. Mami. Nanaman po ka. Nalipay lagi ko, Dad, kay sa midweek ba, nag-prayer request ko, din ako po mag-i-apil o gampo. Gusto na ko lagi po nga, makuan mo, mahimo po mga isday, para one big family na ta, Mami, Daddy. Dayon. Unsa may imong kuan? Unsa may imong niingon ra ba to si Pastor nga mag-Bible study daw ta karon? Mo dawat ra ba mo? Dad? Okay. Una sa mi anak ha, magsabot mi sa imong daddy. Dad, ikaw ni bala ni Mami Dada. Dili magsabot sa ami ha kay wala pa man may kahibalo sa iyang side. Magsabot sa ami kung unsa gyud angayan nga among pagabuhaton para sa imuha. Kay suportaan ka namo sumala sa among makaya. Sige Dad. Kay inana ka namo kapalangga. Yay! Muli mo. So mugawas ako, Dada. Pag-istorya sa mong Mami. Unya kay nananghid ra ba to siya nga kuan? Nananghid ra ba to siya nga na ako na siya apilan. Unsa man po imuhang kuan ana? Unsa man din ang apilan niya? Maapila ko mato daw kuno siya og bula-bula daw. Nakadungog ko murag layo man na kaayo, magunsa man siya didto. Sa akong naibal-an, nada ko ni mga activities dito, sweetheart, kay kanang mukuyog daw ko ni sa mga batanon. So unsa kiat-kiatra na oy. Dili kay sa akong nahibalan pod god kanang mga gipang-ubanan man gud nila na ako'y nabantayan nila nga nainausab sa atong anak nga murag nagbag-o siya sa una bugoy-bugoy kay to siya. And then karon murag na ako'y nakita ba nga dasig kay siya, nagtinarong na siya, manghugas na siya og plato. Tanang buluhaton sa balay. Wala man kita nagmugha. Magabi siya mamungha, mami. Sweetheart.
Muna wala ka kikita. Basta kay nakoy nakita niya nga nabuutan siya nabag-o siya siyang kinabuhi. Nya unsa may plano ni mana niya? Tanaon lang, dawaton na nato mga bisita. Oh, so okay na, nakasinabot na ta nga kuan. Nga tugta na to siya. Murag na itaw mami ako sa ablihan mami ha. Dayon. Daddy, nana ba sila daddy? Oh, dali, dayon mo. Dayon. Ali mo lingkod. Mapakan mo giro, ako rin pugaw. Dayon mo. Okay na na. Dayon. Butan mo. Kinsa man po na imong kuyog? Kini si Pastor, ako yahang ili. Ay, may Dili buntag niya. na ako rin si Pastor Dan Q. Muna sila mga butan kay ni nga pastor. Muna pastor nga butan, din gwapo. Dayon. Unsa may tuyo ni Madre? Kalabuan ang pastor. Unsa may tuyo ni Madre? Ay lang po, bulgar ang sugay. Ang amon toyo re brother nga maghalad mi usa ka pag-ampo. Then nalam pod ta koy kuan nga kani imong anak grabe ni siya kadasig sa simbahan. Ning kuan pod gani ang kaning chicks boy ka sa una brother. Dili mo chicks boy sa una kay sa pag apil-apil po nako camping sa una, dili pa ko isday sa una. Siya ra gyud ang ako nakita. Mao nang Mo gyud, tinuod ba na mami? Tinuod na. Kaya wa gyud na liwat ni si imong anak. Perting daghan naman imong manok sa simbahan. Dayon unsa may tuyo ninyo dire? Unsa may kuan? Sige. Ang among tuyo dre halad lang may usa ka pag-ampo. Dayon mao lagi to nga hinaot nga sugtan nimo siya kay desidido kay siya mapil. O sige. Okay, before ko mo kuan na nagkasabot na mi sa akong asawa nga kuan nga murag natandog ang among kasing-kasing ba. Siguro pinaagi sa balang espiritu nga kuan tagaan na mo siya chance kay nakita man pud namo nga nagbinut-an na ni siya. Manglaba, manghugas tungang gabi pa gyud. Mo nang nana siya kabuutan. Mo nang tagaan na mo siya chance nga maapil sa inyohang kuan. Kay kami pod mosulay pod mi sa inyohang kuan, mosulay pod mi. Wala problema na. Kay Welcome kay mo dito na. Welcome jud kay mo. unya. Anytime anywhere. Sige. Magampo ta. Amen. Amen. Mora to among tuyo. Salamat ma'am. Salamat kayo nga. Salamat kayo niyo pastor. Sugtan na gyud ko ni mama yog ni daddy. Mayo. Dad, salamat dad. Dili ra kay gisugtan ti ka manguban pagin mi ninyo. Amen. Ganadan. Kay one big- kabutan ng Ginoo ba? One big happy family ko kay ta. Yay! One big happy family namin. Mamigropag ta kami. Pwede mapil. Hoy, pastor, badman ka kami naman. Dako naman kayo ng daddy. Wala ba magmahay ang Kapamilya Channel maigsunan nga na-close sila? Bitaw maigsunan, kitang tanan aduna kitay mga pagsulay bisan kato nga pagsulay maigsunan murag nakita nato nga murag lipay-lipay lang to kay to kan pero aduna kanato maigsunan kitay mga pagsulay nga kanang murag bugat gyud kayo sa ato ang kwan pero ang gahom sa pagampo maigsunan dili nato masukod mao nang naay usa ka quotes nako nga i-share kaninyo maigsunan nga sinulat ay kanang nakita ko to siya sa Facebook nga nagaingon dito maigsunan nga Christians don't actually believe in the power of prayer. We believe in the power of God and that is why we pray. Muna maigsunan nga kita nagampo ta tungod kay nagtuo ta sa gahom sa Ginoo nga tubagon ang atong mga pagampo og makita sad sa Ginoo nga basin kita mo himuon niyang instrumento mga kigsunan nga kita mahimong panalangin sa ato ang pamilya.